Usa ka espirituhanon nga gingharian. Juan Kapitulo 18 versikulo 36. Si Jesus mitubag, ang akong gingharian dili niini nga kalibutana. Ang gingharian sa Dios moabot dili sa dayag nga pagpakita. Ang ebanghelyo sa grasya sa Dios uban sa iyang espiritu sa pagsalikway sa kaugalingon, dili gayud mahiuyon sa espiritu sa kalibutan. Ang duha ka mga prinsipyo magkasumpaki. Apan karon sa relihiyoso nga kalibutan, adunay daghang mga tawo kinsa sa ilang pagtuo nagtrabaho alang sa pagtukod sa gingharian ni Kristo, isip yutan-on og temporal nga kamanduan. Sila nagtinguha sa paghimo sa atong Ginoo nga magmamando sa mga gingharian niini nga kalibutan. Ang magmamando sa iyang mga korte ug sa mga kampo, sa iyang mga lehislatibo nga mga hawanan, sa iyang mga palasyo ug sa mga merkado. Sila nagdahom nga siya magmando pinaagi sa legal nga mga balaod nga gipatuman sa tawhanong otoridad. Tungod kay si Kristo personal nga wala dinhi karon, sila sa ilang kaugalingon magabuhat sa iyang dapit sa pagpatuman sa mga balaod sa iyang gingharian. Ang pagkatukod sa maong gingharian mao ang gitinguha sa mga Hudiyo sa mga adlaw ni Kristo. Ilang dawaton unta si Jesus kun siya andam pa sa pagtukod sa usa ka temporal nga kamanduan sa pagpatuman sa ilang giisip nga mga balaod sa Dios ug sa paghimo kanila nga mga tigpadayag sa iyang kabubuton ug mga tinugyanan sa iyang pagbulut-an. Apan siya miingon, ang akong gingharian dili iya niining kalibutana. Dili niya dawaton ang yutan-ong trono. Dili pinaagi sa mga desisyon sa mga korte o mga konseho o mga lehislatibo nga mga asemblea. Dili pinaagi sa pagsuporta sa kalibutanong mga bantugan nga mga tawo ang gingharian ni Kristo natukod, kundili pinaagi sa pagtisok sa kinaiya ni Kristo diha sa katawhan pinaagi sa buhat sa balaang espiritu. Ania ang bugtong gahom nga makahimo sa pagbayaw sa katawhan ug ang tawhanong ahensya alang sa pagtuman niini nga buhat mao ang pagtudlo ug pagpraktis sa pulong sa Dios. Karon sama sa adlaw ni Kristo, ang buluhaton sa gingharian sa Dios wala mahiadto sa mga nagsinggit alang sa pag-ila ug suporta sa yutan-on nga mga magmamando ug mga balaod sa tawo. Apan sa mga nagpahayag sa mga tawo sa iyang ngalan sa espirituhanon nga mga kamatuoran, mulihok sa nakadawat sa kasinatian ni Pablo. Gilansang ako sa krus uban kang Kristo, ug dili na ako ang nabuhi kundili si Kristo ang nabuhi sa sulod nako.